Tagpila na yung kamunggay. Nagsingko? Mga pila na kabangan? Oo na, ikon ay nahalina naman gan. Banabana ka nimo pila na kabangan? 20. Naman na ako. 17 kabangan? Ang dito ni amangan, nahalina na no, 20. Pila ko kanak nimo tay? Lima. Duha? Yan akin na dawat gikan barangay. 5 kilo. 5 ka kilo nga bugas? Kausara? Mak ay nangangatak naman ko ng mak nang nangangatak. Duha ram kay mo anak. Puro namin nyo. Di ay mga Muli tao? Saan ang kamuhangan? Ilan? Yang usa? Nangangatak. Yan sa may trabaho sa bana sa imong bana? Nangan akawangan ako naman ng amo. Kasi di ka klaro. Nangan Ahap ang mata? walang akawangan akawan. Saway trabaho. Ako naman ng amo. Nya mo ron imong libod-libod ra taga kuan. Manimbang ko ba wala akawan? Manimbang og Bakuna, ya ano wala na. basura. Wala na bakuna ay inano na. Manimbang ag basura. Anya og na ako'y kanang daghang basiyo sa Kulapo, mga duha ka sako. Wa? Ganahan ka to. Una mo na. Bit-bit lang. Ah? Nakoy duha ka sako nga kuan, basiyo sa Kulapo. Wala pa may inawa. Wala pa ikuan ron no. Ako to yata nimo. Wala pa may inawa. Nya na lang balik ka lang nya to dire. Wala niya. Ako pa ito paano utukan. Ngumang utukan. Sige nya tigay ko usa ka bangan ana te. Kahit ako usa ka bangan ana ni mohan yo. Salamat ay ha. Ay, bot na daw. May na lang na makatabang-tabang na nimo. Tagpila man eh. Ilan ka naman eh. Ha? Ilan ka naman. Ayaw, bayan ko tag 7. Tingko ay. Tag 5. Sige. Salamat ay ano ya. Oh. Siti, 5 no? Salamat ay. Gilamat kayo ya. Antod ba na hapon libo di mo? Dali raman ang mahurot no? Magdadaba ka nimo bugas, sapitan na lang na diri. Bili lang sana. Salamat ay. Salamat ayo. Sige, may problema na. Salamat. Sige te. Salamat te. Sige te. Salamat.